Pre, pilan kita kaadlaw si guban-uban lipay-lipay, pre? 5 uno mga 5 na takadlaw pre. 5 kadlaw. 5 kaadlaw? Nya. Basta na kalipit ka, pre. 1 week rin katag ni Hana si Mua, pre. Bitaw pre. 1 week raman dahil itong 1 week, gikuha ni Hana, no? Na, unsa? 1 week ra ba yung ultimatum nimo kang ana? Ay. Nakatay jud ka. Unsa man day? Kanang remaining nga 2 days na ako kay 5 kadlaw naman karon. I-shotting na to na. I-enjoy na to na. Good shit, yan ang nga plano. Sa pamandi ay. Kana ko. Unsa man? Tara, sa pamandi ay. Mabda naman Shot sa ba, uy, malinaw. no? Naisatan nandito sa unahan, no? Nabitaw. Nabitaw, no? Ikalo na hulugon, ikalo na hulugon. Gusto niya sa kong kalo pre ba? Inani ka rin mapunitan mo kalo pre. Swerte kay. Tulos gaaw. Bagay ni sa kuha nga kalo ni. Tulos gaaw jud beta. Ako Kulang lang ranig- nakapunit ba? Kulang ra niglaba pero good shit nagyapon ni. Eh, okay ra. Okay ra. Sige, ikaw bitaw mo bang karong Gari kay ito ka. Bitaw. Bagay dili. Bagay kayo. Uy, good shit kayo. Kunya shot na ta. Bantay lagi hawa. Bro, lagi bitaw. Tara. Hingaw man lagi diri dapita, pre. Ay, dire na lang mo ko na hula to. Ako rin balag. Sige, pag order na Sos, sige na. Pre. Okay, ka order eh. Ayo. Oh, Ay, boss pa, palit ta og tuba, boss be. Nawa na gito ba or ano yung sulod? Wala na tuba. Wala na. Saan ni? Sige. Na, palit gyud ay mo, nagnaigamay ra. Sige lang, mangita lang mis daunahan. Ah, sige, salamat. Asa eh. Awan na oy. yan naman pre. Wala naman sila baligya tuba, pre. Wala. Ay mo aron. Uwaw nakahitaw niya wala Saan ligya naman ka, diya. Unsad na lang ka no? 2 days na lang nabili na to dire. Dapat Gani, mag-inom jud da. Uy. Time sa kaning tama-tama naman ikoy agaw pre. Nga na po na agaw ni mong badungga ba na po dana jong. Dili lagi maguto akong agaw nga manunggab good. Nay lagi to promise kani akong agaw ron. Buta ni di ni mangluba pre. Nanapod na. Sure ka? mapod na Di yan. lagi na mangluba posible natoy kontak ba sa tubaan. Tawagon nato tong agaw pre. Nara man to sa palibot klaro. Sure ka na? Nara lagi to sa palibot permi man to magsunod-sunod good. Madunggaban lagi mi Di lagi ta madunggaban lagi walay krimen may taburon. Sige tawagin dayon. Ano na ba? Tawagin dayon. Uma na, Kung Jong, makatabang napod na na sa mga- pag-shot na turon. Mga pasalig ni mo pra tong niagi. Gaw. Ugaw aligaw bin nang hinahanglan minimo gaw ba? Lagi ako mga barkada ba nang hinahanglan ug tabang bay mo ikaw rin makasulba na nimo. Ano ba? Tuba ba? Padali po na pre nunsa na ba? Basta at ba nga ning lanso ni Sandria, wala yung lanso ni Sandria at Kamay na tuman rin. kayo oras na bili no mahurot pa sa kadlaw na turon. Ayo Jung. Pagipalong na, paingon na to ba? Lagi, paingon na to ba? Sa palungon na niya na cellphone, Ritzo na nasa Daria. Sure ka nga to kuha na? Sure, lagi makatabang, lagi nilig ko sa Basig na siya. Matoy chicks to. Chicks? Usa padalo na to. Padali chicks. Dapat package Unsa na, man, Jung. oy? Say naman kamay ka, pagingon pud mo Oh, dayon. days na lang tagsan lang ita makalakaw diri nga di mi magkuyog Suliton gihanan di na, pwede oy. nung Gawad suliton. ni mo. Ay, sa Unsa naman kasi tawagig balik. Gaw, undang sa lakaw, gaw. Ako ingon gaw. Paingon ni Judy ka diri ah. Noong sa man tao ka ako mga amigo ba nangitag chika. Chika ba kay sulito ng Kanang gudsit na chika ka, kanang gudsit na chika ba? Kabalo man kay ikaw ra ako maduulan basta inani na mga istorya, inani na mga sitwasyon. Daligaw. Pagdaligaw ah, chika ha, paabot me. Bantay di na legit lagi. Awag ipalungan na po ko. Nagkuha na to chika, inana na ako automatic akong agaw. Pre, Tama. lingkod sa pre oh. Lingkod Lingkod sa dali pre. lang may mulingkod ko la. Shouting na ron. Boss ah. Salamat. Tara na akong agaw. Gaw. Gaw, aligaw. Uy, sama na. Noong sana na, nasubuan na yung bisyo ba? Diskumpiyado mo. Sama na igagaw ni mo. Pre nga mo ra nagway tarong buhaton. Suwar, tanan na lagi gagaw na ako, Nalagi mga inana. wala sa tour madunggaban diri sa tuwa ko tro karong Jung, jong. pareto ni Agi Jung. Noong sa man tao mo, wala gi krimen may tabo. Ron, butan ka na akong agaw, gaw, aligaw. Buti nga may gusta, gaw. Okay na gaw, good shit Buta kay nga bangko, noong sa man tao. Buwas ako gisa ka bangko pre. Gusta, gaw. Unsa man tawo ka? Uy, palahiin na dra mo. Nya asa man ang gingon niya nga tubay ka magdalag tuba. Wala Noong sa man taong kagaw. Uy, ang tuba. Relax, gaw! Ako na'y bahala ng tuba. Akong ipa-deliver na. Relax Awa. lang. Good shit kayong agaw, no. Agaw ko na ako na. Kan sa taga may lingkod. Hello, gaw. Oh, asa naman ka? Pwede ba minimo deliver ang tuba? Karon? Need na kayo na mo ba? Ah, sige. Kana, good shit man kana. Kana? Goods kayo. Okay nang tuba, gaw? Okay na. Good shit na. Oh, dara naman di atong igagaw.
Gagi na di tayo gagaw na sakyanan. Buwang naoy kung piyansa ka ni mo eh. Ato dayon Kinsa man ang Ako agaw. ang sana ko. Go! Ayo tuba gaw, order gaw. Na akong Try mo ginusin girder mo gaw. agaw. Mat lang gaw. Bullshit ni. Bullshit kinagaw. Unyang bayanan eh. Yun lang sa akong Gcash gaw, bullshit kinagaw. Tara kay may sa taga sa atong gagaw isa. Oh, tragaw. Tragaw. Follow my lead. Gaw. Oy, gaw. Kumusta gaw? Okay kayo. Mustik na Ako isa gagaw. Nagaw. Agaw na ko ni. Puti ka may agaw na ko, Brad. Didi, Gaw. May bunta gaw. Kumusta? basta-basta gago. Yawa, Nakasakyan na ni, naghatod og tuba. Oh, Asinsan mga. Ayawasa, eh. Nakasinso tong agaw. Gawa ni mo gaw no. Agaw jojo ni. Agaw jo. Gawa naman ni mo agaw. Si Muta daw, kung legit Muta, na si gid ning Muta. tuba. Tuba ra jud imong negosyo, boss. Shit, Tuba na, pre. tuba. Ayawasa, ang kanang sakyanan nan sama na. Wala issue sa kumpanya sa tuba. Awa. Uy, may kasya. Kayo isyo. Gawi, kasasagaw. Kasagaw. Shit. Yawasa, isyo sa company. Kampani sa tubaan. Magnegosyo tuba, no? Mo ganino. Pre, ayun na, pre, mag-inom ra tayo. Sig negosyo. Ano, hindi ba nagunahon na ako ba? Sige ra tay konsumog to ba? Wata ka negosyo. Dako man di kay negosyo, nakasakyan na no. Sila patabang na tarang gaw. Nya gaw, di na ako magdugay gaw, kay mag-deliver pa ko karon. Tulas gawa jud mo gaw no. Kusog jud yung tuba no. Sige na, pasin na. Pasi na gaw. Sige, shopping na ha, Mr. Len. Shot na. Okay, na nang baso dire mga pre, kabalo jud ko uhaw. Sa pag una mo pa na ni Gaya. Uni. Uning shot para sa Di ba lang sabot man ta magdalag chicks? Naunsa naman taong kagaw. May lamiin na magtuba karon kay chicks. Chicks gaw, kung taki mi chicks gaw bi. Ako'y bahala na. Basta wag yun yun. Tawag yun. Ay. Dagang Hello. gikontak sa gaw no. Grabe mga Asa mo karon, babe? Yo kano, wala lagi na lang bisyo ba. Adto mo diri karon kay nag-shot mi ba? Oo, good shit kay kung makauban diri. Daghan na siguro mga duha. Pag-uban, pag kuyo kog isa ha. Kanina. Pagdali. Ay, sige. Sige, babe. See you later. Okay na. God! Respeto ka gaw. Respeto ka Ako yung una, kaya ako nagtawag sa chika. Grabe. Uy, Chat na yun. Tulas gawa jud mo. Wala lagi na bay. Oh! patay. Good shit! Hindi kayo. Labi kayo eh. Kung sila kumanda ayo. Babes! Babes! Hi, babes! Yawasa. Uy. Halo kayo. Shit, magayo na, Jok. Dugayan ninyo eh. Nangabta Alam na mo, naman traffic ulan. dito. Ulan ba ya? Muna ang agaw no. Liwat kayo no. Nana sa mong liwat na mga walop kayo may mga chika. Pre. Tara. Wala, kinsa ni sila. Ay, mo. Gaw mo na ni gaw. Mau naligaw. Onya. Lingkura. Balingkura. Dire mo ni madam. Hindi ba dyan na yung muna. Good shit. Good shit. Yawasan ni mo mga Shit, you know. Good shit. Makayo. Uy, sapa rin ba sa mga chika? Pasyato na ni. Dili, ilailahon sa nato. Oh, ilaila sa mo. Ilaila. Marjong by the way. What is your name, baby girl? Mami yan. Ano kanyo si pangalan na ni Pod? Bibiyang. Nice to meet you, Bibi Yang. I'm Marjong by the way. Shit kayo boy. Sila ko mga chika. Oh, pameno ba? Pampataas sa confidence ba? Ay, tayo pa. Jom. Muinom sila, nagulan man. Ay, may problema. Rain or shine? Rain or shine? Rain or shine. Rain or shine. Rain or shine. Rain or shine. Rain or shine? Wasa man niya itong giulat, oy. Good shit. Matira matibay. Pre, mga ganaan yung mga Siguro chika. kasabot ani. Ug nata sa gawas mas wild day atong shot ani. Siyempre. Uy. Shout na. Shout na akong mga chika bibo. Uy, sige, shot na. Shot na, shot. Pre, goods ka ayo, pre, no. Oh, kisa may goods ka. Kisa may shot na. Ako na pud ni. Bago ra mo Ay, sos. Kanya. Ulan, Jok. Barag lamig kay bugron ba kay nadyo kay kasandi.
Good shit! What the heck? Shot, ikaw, shot. Ay, isa, ilibot sa nadaan. Ako sa nagpribi, ako sundo. Ilibot daan? Ilibot sa nadaan. Shot. Miayo! Grabe, bay. Ayo, pre. Oo, shot. Uy, ako gani. Unsa? Ako pa? Shot na po. Gusto dyan ko ani hubugon ba? Masay na, tirada na ng mga plano sa to. Uy, pinalimog mo. Matay bay. Gamay naman lang tubukan mo nag-shot, oy. Ang shot, me, oy. Kami na may pa-shot ninyo ani. Shot ka lang, uy. Mainumay, bitaw mo. Ay, kamo na pa-shot. Shot. Ay, kalo. Pulo rin lang baso. Unsa? Pulo lang baso. Maglay lang siguro may baso. Nakoy baso dali ah. Yung baso ram na yung problema. Bullshit. Ano na kay baso? Wala, naganda mo ko daan. Kay kabalo Boy ko. Scout. Tagayin ng mga chika, pre. Tagay. Shot. Shot. Hubog yun ni Ron. Shot. Go, sis. Meron hubog dyan. Hubog lagi ni Ron. Pre, saan yung hubog naman mo? Ay, naunsa man dahil Huli na, chuli na. Nahubog naman. Unsa naman na. Huli na siguro, mi. Huli na nga siguro, me. Naman. Huli na siguro, me. Kaya Ano mang huli man mo? ulan naman po. Lain mga adlaw. Oo. Kita lang ta sunod. Urot naman sa datong to. Wala naman po tayo shot. Shot lang ta sa tapon, pre. Wala matakas. Oras chicks, pre. Kasi ko ikas story na mga Una, pre. Ay, papaloya, pre. Ayun, lagi mo pa hubog. Kaya para makascore ba? Bitaw, pre, tama. Ano yan? Kasi namin. Anytime makontak bitaw nato ni sila. Anytime, Balik mo sunod, ha? Oo, kontak ka. Baby girls, balik mo sunod ha. Yes, of course. Kanina kayilo basta ang walupa, pre. Pabalik ko na to sunod, pre. Balik mo ha. Nya, Ang ato na hindi me. mo magluya-luya ka nang way mahubog. Sige, no. Tara, babies. Nya, diri sa mig. Ato na me. Sige ka. Sunod ka, salamat ka. Lami kay mo mga chicks ka ba? Bum ni baso chika ganyo. Hubog na sa butang niya ako. Pre, kulang manip. Mag-shotting sa siguro tayo niya gutro, pre. Ha? Shotting tayo gutro ba? Sige pre kay mo na pingis po. Kulang. Pre. Asa akong kwarta dere, 3 mil. Usa 3,000. Na ako'y kwarta 3 mil. Nagkalas ka awang. Unsa man ni pre? Oy, ayaw iuli ba? Nung sa muna pare kong amigo man tanin niyo. Punta pre. Hubog ra na ko to kahana ba? Hubog ra ka pre, ayo sig tamang tandira. Pre. Basig mo igagaw nagkuha to pre. Basin? Ingon ka wala record to imong agaw nimo. O ka nandi man to sa manglubak pero katong last niya nasa nalungkab tindahan. Nangungkap to jo? Unang lungkab to. Kano ang Good job mga baby girls. Mo ni atong nakuha ron. Si Mane. Ang bahin na mo, dra. Ay. Ayaw kalente, ayaw Automatic na na. Eh. Yaga, Oh, sige, dara. Dara nung bayan. Oh. Awa, sa 150. Uy, sa manibayot. Buang ka na, Rog. Kasi masiutar ko itong mga tagdagway niya. Nakato nakapula. Sus, Si 150 ra. Lusyon ni Rano. Ay, gusto niyo dalag lotion, uy. Basta wala mo kay magbayad pa ako sa sakyanan. Pan, ba siya? Oh, kana imo po na. Gino, 100. Wa man kagisin mo. Ano? Bisa pag ako gising yung sakit kaysa mata apikira ba ito? Ano? Basta oy sa sunod, bawi na ako sa sunod. Dili Sa ka sunod na lang. makabawi ikaw. Dili pwede. Oh, nana sakyanan, sunod na to. Tara na. Tara, sakay na mo. Pasi na ta. Dali na ko daw. Matik na daw. Oh, talaga ko. Ay, good shit. Good shit tadi ha. Tigal. Okay ra ka dala. Good shit.